daghang pamaagi para makita ni mo sa eksagway. Daghan pug paagi masagpaan ta ka, pistiha ka. Maopay bugo sa klase, maopang di ka balo mo plus ug minus, maopay gara-garaon diri, di ba? So ika paminaw jud tarong dirha, paminaw jud. Janelle! Janelle! Psst, gwapo. Psst, gwapo. Asa ka mato? Yawa ni ba yun? Psst, dali ba? Dali kun. Dali na ba? Dali na. Wow! Mga mukha kaming tanga! Ikaw, kung ganahan ka sa akong video, ayaw i-download and then i-upload sa imong wall ng way pananghid. Kay kung ako, maana sa inyong balay, kuhaon ako inyong itoy ng way pananghid, malipay ba ka? Pila na kung nag-ingon si mga pakano ng manok. Kanina na kong udto sig ingon si mga pero wa ka naminaw sige kag internet. Sa internet na lang puyo kaw. Kuhain mo mga sanina dito ha, putang ina. Pre, gising! Gising! Hoy, gising! Bakit? Matutulog na tayo. Tangin. Tagaan ta ka og tulo ka wis unsa man na. Mamayad na unta na to mga nangutang sa ako. Wala nang tayo magsigig pamali ka sa Madlips o diya mudaghan unta na akong followers o ang mga likers. Hatag we. Hatag kuya. Hatag pa. Tatag sa de. Magbulag ragyapon tanan mag-uyab. Naulawan ko sa klase kaganina kiningon si ma'am, name your favorite artist. Anak ko si Arnold Schwarzenegger. Unya, niingon siya nga, spell Arnold Schwarzenegger mo. Itong niingon na lang ko nga, si Lito Lapid na lang. Anong gilugan mo kanimo baho ganina? Ako aramon takto, bunyat ka. Punyat ka, shit. Ako Maayong gabi kaninyong tanan. Niya ang mga balita karong gabi una usa ka lalaki patay pagkahuman gipatay. Og matingala mo nga naay babaeng gisinyas-sinyas diri sa kong tapad pasagdira kay kulang na siya pansid ga practice na siya doxology. Adapted ra ka! Uy, hindi na magilok na. Tignan mo si Papa. Hoy, balita na ako, nanapog kay bagong uyab ha. Ayaw na imong bagong uyab karon ha. Pasigi mo na po ng binuangan. Jennifer, ang bago na akong uyab. Buang ka, kuha ng anak. Single ka, bigti na lang. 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 Bati tanaw, nganong ikaw akong kambal. Ayaw pangisok, kay bati lagi kag naong. Kana mga judgmental kayo dara. Magabaan, nagyod mo mga nimala mo. Okay. Hoy, adik. Ha? Alam mo ko na masarap gawin sa itlog? Ano yun? Hindi kumutin. Mitulo na, mitulo na. Ano sa imong mata? Mitulo na, mitulo na.
Kaya yung gibuhat sa kuha naman dahil siya lain. Iyan ang takong gingan. Dili kay iya kong binuangan. Ang pangutana, uyab mo? Love ni mo siya. Pero ang pangutana, love ba ka niya? Basta mga Bisaya, loyal ko na mahigugma. Power. Tuwing na kumakain ako dito, siya ang naaalala ko. Namimiss ko na siya. Pero putang ina, iba pa rin ang gusto niya kaysa sa akin. Ano pa bang gagawin ko? Ano pa bang kulang sa akin? Ang drama mo, gago. Nanimaho lagi og tae imong kamot gikan ka na libang no. Mayong udto kaning tanan. Mauni ang ako nga po nga si Jojo. Kusog og gyud sa mukaon og mga pinalot nga tay sa kanding. Ilisuon, kaunon. Kaon ba mo tay sa kanding? Ikaw, gusto lang ko makaibalo nganong naa ka karon sa akong kasal. Wala man ko nag-invite nimo, wa kan ko kaila nimo. Nagdala pa kag kauban. O kana, imuha ng kauban o. Magkaroon ba kay gnaong pod. O, ikaw na kana sad siya. Mupod ng kauban, panggawas mo din Kung dili gani mo imbita ron sa kasal, ayaw mo og anhi. Hi. Kiat rin yung bayutan ni. Inang basig. Pwede ka unya, way tao sa balay, ako ra isa dito. Ay, musta naman ka bay? Ilom dia ah. Daro ka man din kay nakay utang. Utang ni ubayari pod. Palo mo lang mag-utang ni ubay. Ingon ka bayaran nimo gapon. Bayaran man ka, di makaulat. Pagani ko'y kwarta imudmud ko na imong simud sa akong simud. Basin kayo kini may mudmud. Saba dia. Diba nag-rank mo ganina? Oo. Onya daon. Da, gaba. Ano nagkauban mag-ilit? Nabugo man na sila. Ani ata karon kay mag-interview ta kay na bata. Brad, sabi mayo may weather Pacquiao. LeBron James call. Mo mama LeBron James. Ay ni bata.